Uy, tanay dana, quality. Puri, remi nga pili na, Braya pa, Mario Jose. Tanag isang dana tinda kayo ni Rena. Kaya, wala ka nag-stock na ganito. Oh, ay, isang tinda. Pinakyo lang ang babang keri. Ang papailot to eh. Oh, ne? Boy JC boy, isang tinda kayo ni. Ano kaya pisong-kit-sungkit nga na kay ni Lenny? Tanay ito na, Lenny. Oh. Mag-isa na ng pera. Oh. Pero ito ko matagadap na banabanong yun eh, magkilala yan. Pangaman wandang Kim yan, oh. Oh, yan ako. Mario Jose. Oh, ay matindi. Pwede subukan to tayo. Pwede. Okay, sukatin mo. Wala tulog lata. Boy, sira ko diyan. Pwede yan, pwede. 1, magkano yan? 1.8? 1.8. Pwede din eh. Okay, sakto lang. Papasyok mo lang. Pasok tayo. Uy, tanay dana, quality. O, ano naman kaya mong tareni? Yan, ay ukay-ukay na naman kan. Yan. Laway-laway lang yung ukay-ukay. O, yan o. Tumali. Yan. Remi nga pili na, Braya pa, Mario Jose.